Kinahanglan ko no bawat na managsuon 50 mil. So, bibiligya pa na nimo imong motor tanan, di na kabot 50 mil. Guys, medyo buntang ninyong tanan guys. Ako na po ni Season Burst. Karon guys, Bernice na. Nandya. Kuanigian karon meeting. Homeroom PTA meeting nandya. Jun ra ko ni mo meeting. Si Jara ko ni mo meeting guys. Di ko ni dya pamitingan. Kaya dya ko nung makidnap ko. Wala pa pa. Na, di ko na ko ni dya pamitingan guys. Hindi dya mawa ko no ko. Hindi dyan rin mo meeting. Diyan ako'y mabuhat guys. Nara ko dari. Lingkod-lingkod. May laing buhatin. Ginawa mo ko nagluto. Namalit naman migsidan nga. Kuan na. Luto na. May maluto. Wa man na merkado. Diyan guys. Dada ito ningingan nga. Kuan. Nga ko nung nangadyo ko nung may kananay. Tabang about sa operasyon ni Tiri nga. Si tatay ko nung. Daghan ko nung kanang kajutaan. Daghan ko nung may mga daghan ko nung may managsuon. 15 ko nung may kabuok. Pwede ko nung may magamot-amot og tag 50 mil ko nung may bawat isa. Ginoo ko guys, saka po na namo pangitaw ng 50 mil bawat isa namang managsuon nga. Ultimo ramon pud mi ang mga igsuon nga laki. Nanggi trabaho ra pud. Kaigsuon ang laki nagtrabaho ra sa uma kanang bana ni Queenie. Manang igsuon o katungang isa nagumara og naray kuan kasi tawag na magpasuhol ra ba kintahig nay magpasakag lubi magpasagibog basak nga na magpasuhol ra jagang isa ka igsoon nga laki to as Manila wa pay trabaho ang katurang isa ja kuan naman pud pamilyado na isod kadyo pangitaon ng kuan guys 50 mil pero ayun ni man sila nga kanang kwarta makitan ranja kinabuhi isa ra pwede man ninon mangitag paagi maka kuan lang mag 50 mil basta maluwas laman si Tiri guys pero lisod jud kadyo guys na maingan nga 50 mil bawat isa namo kay lisod kadyo pangitaon ako nalamaw jud koy maprindag sa mga maprinda diha nang ipang prinda arong makatabang naman ko dyan sa wa man pug koy kuan guys nahut ingani ramon pug ko ingani ramon pug ang kuan guys kinabuhi kinakununta kinahanglan nga mangadyo kuno mi og kanang tabang sa katawhan kay si tatay kuno na kunoy dakang kajutaan ja mga juta ni tatay kay wa pa man nay titulo wa pa na nila nasikaso ng kuan guys titulo ng ijahang kuan mga kajutaan na maglisod pud og baligya kay wa may mga titulo ng ijahang juta pa si kasuhonon pa man na ngangon sa mga diha Ngayon di mo ko nimo pamitingan di ka gusto makita nagang kagwapa dito no mo di ko nimo pamitingan no haglikag may expose sagang kagwapa dito ba si barok nganong di ko nimo pamitingan unsa meeting nga pwedeng duha gud kita ang duha nga pwede di ka ganahan nga may expose sagang kagwapa dito no ayos be no comment nganong tatalikod-talikod ka mo tayo madyo na lang di ko nimo pamitingan dani ra ko ay rasal kinabuhi diba nga naman ka pirmira man ko nimong tanugan danis bahay salamat ka mga asawa tuto kay nakoy lakaw salamat kati pasalamat ni noong ko dili ko mahako mama na imo ang asawa imo ra mang tanugan danis bahay ulian raman nimo hulingan og nahinog na ba tanugan na kay aron dili mo ako ana mo gina yung link dili ora mo nagmahinog di pa hinog di pa na makaon kana pa wa ko yaga nara ko dari sig pagwapa pasiksi dali raman po na mga meeting excuse me na ko ma'am excuse ma'am sayro pa ko ma'am huli na ko kingon di ko ka kay bakod sa meetingan ini man ako kuan kana attendance minaw rat kadto ko
Sa'yo talaga. Ano si Mr. Nere na mga sa tindahan. Bernice ron, masig ni balik dyan bulangoy. Sunog po. Sunog na ulang ko. Naniwang ang tohoy. Sige kong tabi na. Sunog ang bulangoy. Ano diya? Buputag saram kapit ang bulangoy. Nangantuhoy pa. Balik dyan mo ang motor pa kay. Hinanglan na mag 50 mil. Hinanglan ko no bawat na managsuon 50 mil. So, biligya pa na mo yung motor tanan. Hindi nakabot 50 mil. Kanang duha. Hindi kabot oy. Balik dyan mo benching ko isa. Hindi naman batching ko. Mahal na 15. Rosie. Para Ayun. makahatag ta ni Terry. Kamo kape. Baligya lang yun ang gamit. Kinatanhanlanan. Kinanlanan dito kayo. Ngita pag paagi. Hinanglan mo gajud kaadyo. Pag wala na dyan paagi. Ano yun? Ngita paagi ba? Kay Bombay lumapit. Mo utang tag 50 mil pilay interest na 50 mil. Eh, so, saan ba yan na? Kana 5-6. Puso sa kalibo, 200 na budahan. Pilay mo ang bayranan kada adlaw, di ba kada adlaw kada na magbayad? Kanang 50 siguro, mabot siguro ng mga 60. 60 ang Yung bayaran tangan. di ba kung magbayad ka kada adlaw, mukha kang 50 mil dyan. Di ba magbayad ka na ng kada adlaw? Pilay mo ang inadlaw. Kalibo siguro, kung kakuan mo, kung suwaya naman. Kalibo siguro, 500. Ang inadlaw? 500 siguro. Nalagi na yung mga paraan na yun. Na yung mga charity. Kaysa kamo, ibutang na to. Kunwari, kamo, mangutang mo tanan. Pas 50 mil. Lubog na tanan ng maigsoon. Lubog na maigsoon. Ang pamilya na pipitiluya. Mga priso na pagkabayan. 50 mil lagi ko na kada igsuon. Lima mo na 50 mil katakuha na. Di ni message na ho. Basta-basta yun. Hinanglan ko no. Tanang managsuon, magamutan mo tag 50 mil. Kaya kinsigod ko no may Dili, managsuon. ang kanang pagtabang, dili man ingon na ingno di ka kanang kwintay mo, kwintay. Una kay katabang, bisag ginagmay basta nay katabang. Okay na, di kay mingon tag 50 mil. Lima na 50 mil, may tag puro mo mga kuan, mga big time. Kaya bisag tag 100,000 pa mo. Ningon pa manggani ko no nganong inahlan pa kuno may mga jug tabang sa katawhan nga dako kuno kajutaan si tatay. Dako lagi kajutaan si tatay jawa pa may mga titulo. Unsa mo nang yun, ay mo ibaligya na. Gusto sigurong ipabaligya. Pero anda mas tatay. Ibaligya man niya ang uban. Anda mas tatay mo kasi jang juta. Unsa naman yung mga igsoon na yuta diluoy gud no. Manguan na lang, mga muha na lang pod. Ug ibaligya. Mamay sadji sa uban daghan kuno kajutaan si tatay pwede kuno ibaligya. Ang uban ibaligya pero di ihurot kay luoy naman pud mo igsoon. Dapat timbang-timbangon di kay kaning uban manggod ang ilang pananaw ba, ang ilang paminsar sa problema inanan agar mo paraan. Kanang pagbaligyag mga gamit usa na sa paraan pero di og napadilay paagi na dili mabaligya mangitag paagi. Ningon pa manggani nganong kinahanglan pa kuno mga jud kun migtabang sa katawhan. Natural raman mga artista manggani nga magkasakit mga jud manggani Kita pa donasyon. kayo ordinaryong tao ra. Kami pa kaha guys nga mga ordinary rami kaadyo. Presidente mo gani og nay dagang utang ang Pilipinas nga mitabang sa laing bansa. Mangutang tao pa ba yung sus forbida. Kuno mo ko nila sitwasyon sila sa sitwasyon no. Di lalim man. Natural raman siguro na mga jud tagtabang Di sa man. tangisig kataw. Hindi mo ko pasama ko. Okay, si Tiri tabangonan mga jud nagkang pangutan no kinahanglan jud na mo 50 mil bawat isa na mo. Unsay imong pamaagi kay rong makatabang ka. Ulay lain, mangutang ka dyan. Ulay lain. Bahala na si Batman. Di man po pwede ato ibalik ato mga gamit para lang diya. Unsa na mapunta? Saan lang ito pa pinabuhay? Wala tayo mga motor. Ano ba? Timbang-timbangon di kay usara yung panglantaw. Yung ibigya, naluwas.
ikaw na pang karon, ikaw na problema sa unang pangitag pinabuhi. Sana man na. Ano na to? Mangutang na po di pa itong tricycle. Mura na gingon nagkuha kag bato giduklok si imong ulo. Pero pwede naman mo tabang bisag pilay yatag. Mo lagi na gingon. Ang pagtabang walay kantidad. Basta mo tabang ka, nakikatabang. Sige, tabang. Hindi kayo yung kunin mo ha. Di laliman lang sila, di biya tanang igsuon. Okay, ikaw lagi nang daghan kay mo. On na pariha ra gyud taon mo na mga ordinary tao ra may tag na pay mga big time pa niya igsuon. Ug di mo kaya, di mo kataon. Siya may igsuon yung mayaman ba, man, di ba? Kaya nag-istorya na mayaman siguro na. Ako ra may igsuon nilang mayaman. Aman sa pagmamahal ba? Hindi mo naman po dos kwenta mil, ma'am. Ikaw na lihatag, ma'am. Ha? Please? Parang awa mo na. So guys, makaluwas na lagi ng styrofoam So, guys. Saka ng mga buzzers diha. Salamat gahapon ninyong tanan. May tawa tara ning yagis binuwang ning mga problema guys. Di natin dibdibon kay nanaging nakasakit sa puso, magkasakit na punta sa puso. Ang kabala ka guys, kay kasi makapunit ko sa karsadag o sa plastic na porta. Basta kayo. Ako ginigno na 50 mil na, sobra pa 50 mil na pa, hurot na kong hatag. Ingani sa mga taang vlog karon guys, kay wa may mabuhat, istorya sa lamanta. Diya si Junjun ug sigiyan, mulakaw na sila ron kay mag-meeting. Di man kung Junjun pa meetingan kay si Jara mo kuno mo meeting, nala si Jara mo meeting. Kung na mag-meeting, kaya makita niya sa kuyam dito. Ito, joke ra, ako ra kay. Tos taas, to sa fourth floor. Ano dig na sport floor? Mawala ko niya ka, wara by the HP3, tura sa Cebu. Asa mo ka manawagan? Anong mawa man ko? Masug mura pa din nagmalakan yang nang eskwelahan kay mawa. Nay mga kuan-kuan, ikaw na. Ako dari pa, yahay ako daris ba? Hey guys, yugan si Papa ron kay meeting man daw. Itong tungdan ng lingkuranan kay Hugaw. Glisod mo ko. Papa, ilang gud di magud ni ugaw. Tungtong ni mo di Hugaw ba ng chinilas, nag-asa, nag-itinab-tinab, nagkatinab, Hugaw. Magdali, kadlos Papa naghuwat na. Alas 9, man kayag meeting. Di man na magsugod ay galas 9 gud kit. Langen man ang uban, mangabot na dito tag alas 10 na. Helmet ni Papa, wit-wita. Bye-bye. Ito na sila guys. Teresa Mimala. Yeah guys, shout out day ko ni Anabit sa Julga Queiroz Asido. Hi ma'am. Dengan kanyang salamat ma'am sa imuhang pag-add na sa kanang Facebook. Nja, gapon ra ka na accept kay hindi mong usahay ra man ko tig-accept. Nja. Gapon kay wa man koy gananay lingaw mo to nagnananaw ko sa mga nanggi-add friend mo to na ang ipang tanaw kanang kay ma-accept ra man ko basta friend po sa hang mga igsuon. Nja mo to nga Prin makasang mga igsoon mapod na hapon kang gi-accept. Nja shout out nimo nja pagamping permedia sa Hagna Bohol. Nja daghan kadyong salamat sa pirmi nimo pagtanaw sa mo ang vlog managsuon. Guys na sila guys na uli nagi ka nag-meeting nja na pa ko dari wag yapon ko na ukang dari sa lingkuran. Yan na may struggle na intaon mga ginikanan palitin tag notebook niya mga anak kay kanang sulatonon para ra na nila kay fourth year na ra ba sila. Ngano day nga ba no day notebook? Di nangangyo ra kay basing kuno. Dili palitan og mga okay. Importante man ang Ang uban notebook. baya dili baya tanan maka kon yun mapalitanan pero paningkamutan kuno kay mga bata kanang gisuwat kuno kay magamit ra ba kuno na mga 11 na o 12. Diyan sa pa. Katulog yung mga taas kayo 60%. Gamay ra og predical 20% ra. Nya absent. Og mo-absent gi kuno og nay sakit ang bata magpadala og sulat bisag Bisaya bisag unsa pagsulat ihatag kuno sa maestra. Kinahanglan jud kuno para dili ma-absent ng bata para na tanan ng subject ma kuanan siya ba og nay mga exam pwede mo take sa exam. Diyan sa pa. Mura. Mo na meetingan? Mga kuha naman mga percent sa ilang grade ba karon ra kuno may bawaan ng kuan gigaron para face to face kato kuno nagbayad ra kuno para sa mag-answer sa mga kuan sa mga anak karon na jud kuno magkaalaman Diyan. dayon kuan
kanang sani. Kanang tinte. Ilang pun ko ya kape. Kasi na po. Puting ra bakit natin presidente yun kay kurma. Palikod ko eh. Ya, unsa man na napili ta ili naginagtukan na. Ako pili una, di man ko mapili. Ikaw ada sa presidente ma. Ha? Di presidente ko na siya. Ay sa kwan sa amok na ng pagpuan. Pila na. Ano sa ba ko magpila-pila na ko? Ay tiga pila ana. Asa ka ma? Dare magkuan ko dire. Ano? Yun daw. Wala man. Wala. Na kuno sila mga ipakuan, ilara ko nung ipakuan sa bata, ipasulat sa notebook ko kung sa mga kuan. Pero magkuan na gyud. Ada na gyud sila. Giyan. Di na mo kalusot ang uniforme. Ag t-shirt niya na maestra, walang wala mag t-shirt pero na di gid pwede mag t-shirt. Mapolo gyud. Polo gyud. Niya na ang maestra na ug walang wala joy kapalit, di man pinugsanay pero ug naa kanang pasuta din og pulo para ba presentable ang mga bata. Para gimitingan. Maura man dali ra bitaw kayo. Namara pa daw ko nimo gipa-meeting. Mora man dayto. Dugang na lang Sabi na may timo o may timo. Na day meeting nga na itimo. Kailan mo to maestra mo tagalong sudro man si Ma'am Ambra. Asa ka oy? Benching ko man. Asa ka? Away fight. Tibok na lang pa. Kinahanglan siya ka mosajaw ka, nay sa jawaran mosajaw ka. Ko no ngiwan ning taon ninyo mga anak na maulaw ay yun ta pala ulaw kay dako kay grado 60%. Dira pa dyan na siya mosajaw sa saon. Dako pa sa predical, ang predical ko 20% ra. Ang kanang mga task may dako kayo. Asa ni mong samin pa? Asa ni mong samin? Mura mo kuha. Mura mo. Mura mag. Ako kunoy mabiyahe. Mura mo kuha. Yan sa amin guys pang silaw sa adlaw. Daghang ng meeting. Gamay ra kay may na pag-abot na ako bago mag-alas 9, kuan ra mi kabo. Mura 19 ya 52 gutara na estudyante. Da. Nangabot, haman na may. Mga lakig, mga baje. Sagol, gamay ra laki pero kasagaran. Bye. Bye. Kuan kanang tane. Kanang ang nawahi kay gimiting ko eh. Kaya nga nung di ko nimo pa meetingan, na man nag-meeting guys, mo kuno to ilang gimitingan. Ora man ang katoro ng mga inana raman may gipamitingan. Mora to? Wala Anja. mo mingon sa bayaran, mingon siguro mukuan siguro na sila. Inja, nakawya buwa. Wow, Ngayon ka, ngita ka guyab. ta. Inja guys, nora ni nga mo ang vlog karong adlaw guys. Daragan na pong salamat sa pirmi ninyong pagtanaw. Inja, God bless ninyong tanan guys. Mangyamping ta permi. Bye bye. Kita-kita ta sa sunod ng vlog.